Gi-restricted pa ko nimo sa messenger, pastilan na ngayog password si mong FB kay lagi mo ragkuan. Kay tungod sa imong lihok na ako'y nabantayan, kay sa una si mong FB ako kay tigupinan. Unang ngita kog paagi nga mahak imong account, og didto akong nabasa si mong ex sige og chat. Gilabanan pag yun nimo tong ako siyang gitsatan. Nangayo kag dispensa niya ako nasakitan. Kay wala gid kay paki nga magguba ang relasyon. Imong pamilya gipasagdan, imong ex maoy rason. Mga message gidelete kay lagi hadlok masapon. Nagguba atong pamilya sa ing ana kasayon. Ug tungod sa kasakit nakabuhat nagdautan, nisulay ko og suicide aron kinabuhi tuldukan. Niinom pa kog lanit nagpakuryente way ipik, nakaligo sa akong suka nganong buhi pa ko shit. Karon wala